So guys, diyan nagatanghalin 327 diya. Ay, salamat kadto Ma'am Jean Kanda. Ana ma'am, to nas imong sister Gwel tulo ka buok. Thank you Ma'am Jean. Dara. Ngangalin guys. Ano makakita mo? Kinabuhi og dealer. Kamot jud ta. Yes no. So, di na guys, ang halin karong buntaga. Salamat kadto Ma'am Jean Kanda na sa Carmen o sa imong sister nganing agidari. Thank you. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel, Kin and Kim Family Vlog. Kin and Kim and Kuya Gail Family Vlog. So guys, kamusta man tanan diha guys? Sumanginat kung okay ra mo diha kay kami dari. Okay ra pud mi guys. So thank you so much kadto Lord. Pasalamat tag unas kita saan guys. Lain na pung kabuntagan sa tang kinabuhi daning kalibutan na. Right. Hi Bi. Hi. Hi guys. Good morning. Hi guys. Good morning. Good morning na tanan guys. So bani na pud mininso guys sa among daily vlog sa among province vlog dari sa Bohol. So unsan tatad guys ubani ko ninjo. Kay mo ngadto ko og merkado. So mo ato ko sang dealer guys sa Abon. Kay naay ning order na og duha ka quilt si Ma'am Jean Kanda. So manghinata man ko guys nga mo sadyo gazag abris ati ron kay ron taw maka baligja ko duha ka quilt ni Ma'am Jean Kanda. Shout out diha ni Ma'am Jean Kanda na sa Carmen. Shout out ko ninjong tanan guys. Amping mo diha tanan Ma'am Jean Kanda. So manghinata man ko guys nga naay quilt nga katong ganahan ni Ma'am Jean Kanda. So Ma'am Jean, hala mo tong picturean sa hangi sent mo. So ma-upload ni karong adlaw and shout out dai ko diha. Tempa guys kay mag-shout out sa ako. So wa pa ko mag-vlog guys. Dealer na gazag ko og Abon. So daghan ay hangi pang dilan guys, Abon, PC, sa MSA. So daghan ko ipang dilan kay aron lagi yung tao maka mamisot ta guys, madto na mo kagilan siya ta ginagmay guys no. At least na Muna again guys, nga ugli ta maning kamo to matay maabot. Shout out dai ko diha ni Ma'am Roberta Ramos. Nagkuan mas ma'am nag-comment. Dai queen pa shout out naman sa mga kapatid ko diyan sa Bakani Clarin Bohol na sila Idna, Aying, Eber, Loloy and Boyet. Buloy ko. Okay. Buloy ko family na sa Clarin Bohol. Salamat sa pag-watch Ma'am Roberta Ramos and shout out ko ninyo dihang tanan guys. Amping mo kanunay na sa Clarin, mga buloy ko family. Shout out ko ninyo buloy ko family. Imong hidban. Isuot na imong hidban la. Shout out buloy ko family. Amping mo tanan guys da sa Clarin. Shout out ko ni Ma'am Roberta Ramos. Amping kanunay ma'am sa imong tibok pamilya. So unsa guys, ubani ko ninyo unsa guys dito sa merkado kay to man dito gahang so to mag supplier dito. Makuha ko dito quilt unsa. Alright. So kita-kits na lang dito guys. Kay manghipos ako dari guys dia. Manghipos ako dari sa mga higdaanan. Kay madula hindi magkalamukat na mulurgata. Ayaw sarag. Ha? Ayaw sarag. Uy, mo ato ko dito day kay manadline sa ako. So manadline sa ako guys kay bawo na magazad mo ron. Manadline sa jadin taon na yung inahan sa tanang kaluoy. Papalit ko krutot. Sa imo ipapalit? Papalit ko sa krutot pastilan. So kita-kits na taon sa guys. Ini nga to nas merkado kay mutagbo ta natos. So agiin ra dai guys sa igsuon ni Ma'am Jean Kanda. So makakita tas igsuon ni Ma'am Jean Kanda o pareha ba ni kagwapahang Ma'am Jean Kanda. Tao. Shout out ko ni Zodi hatan ng taga Carmen. So kita-kits taon sa guys. So guys, then ako sa merkado. Kaya nakuha ko daris order ni Ma'am Jean Kanda. Yeah. Tulog ka wealth nga gulot at layaw. Tulog ka buhok guys. Nag-order ni Ma'am. Salamat ka so Ma'am Jean Kanda. Yeah. Pamotor. Si Kadzo. Good morning, blessed Sunday. Yes. So, di ako dari guys. Ani ko magkuhaan og mga kuan sa Abon. Napay daghan na ni MSA, Natasha, PC o katong kuan sa unlan, sa nga na. Daki. Mga sa Daki, napay Daki dari guys. Nice na jud Tupperware. May MSA. Halos tanan na dari nga kuan guys, di ana dari sila sa ate. So, muna dari ko nagkuan. Sila mo yung supplier, ako pitig deal. Nga naman sila guys, no? Madula mo natay ginagmay.
Kaya sa mahuman ang adlaw, zawat tayo mamiso. Salamat ka Ma'am Jean Kanda. Magpaabot na lang ako dari ma'am sa imong sister ini glabay. So talas pa Gabriel kasi dira kong balikan ninja. Kaya magatang ko dari sigsuon ni ma'am. So kinsa tong mangutang dihag para sa ilok, daghang roll on guys. Di apoy daghang quilt. Okay. Napay lotion aron nagkaakaso di pam. Alert toothpaste. Guys, ang daghan na kasong lotion dia. Puro na lotion guys sa Avon. Natapod. Napay sabon, chick soap. Diyan ka napod tap mo na yung gamit guys ato sa among baul. Kana kay arang gazin na kadto. Arang gazin na lami asi sa ipahinlo sa baul. Puti jud kaadyo. Napod mga lotion guys. Mga pahumot to Oh. Mga pagwapa, tayo pagwapa sa ate. Dala pa yung mga rice cooker guys, dahil pautang ko rin yung rice cooker dari niya. Apoy, blender. May blender. Diyan apoy. Na yung mga electric fan. Na yung daghang bag. Diyan guys, arang nagkadaghang bag si ate. Daghang bra. Arang naghana kasung bra. Apoy, arang naghana kasung brief. Ug panty. Diyan apoy guys, na yung mga pagwapa guys diya. Brilliant. Dapoy skin perfection. Diyan sa paning uban, basahan ninyo guys kay di ko kaabot. Dadapod skin so soft, unsa dadapod beauty wise rejuvenating set. Oh, diyan guys, grabe daghana kaadto. Dadapod. Yeah. Oh, saka guys, dapoy barley, nindot ra ba na sa imnon guys. Dadapay slim C. Oh, sa mga magpasiksi diha. Dadapod dragon fruit, guayabano juice. Alright, so mo ni. Dapoy face mask balik sang ate. Dapat pagwapa na pod. Siya ro di man gwapa dan mga naong guys. Dapat naghana ka solusyon na mga pahumot ya. Grabe naghana. Diyan na poy. Dia, sa paano siya guys sa PC brand. PC ba ni tape? Tupperware. Tupperware no. So mo na yung sabon ni Ilia guys kanina nga ni Baby Care Plus sa Tupperware nga brand isang sabon. So na brief sa pangbata guys, napay brief sa pangdagke, napay panty sa pangbata, napay panty sa pandagke. So naidaghan dari guys kapilian. So i-PM lamang ko ninyo guys ug namoy orderon. Kay bahalag na mo sila jo. Uso naman ang GCash karon. So pwede ko na jo i-GCash guys, hindi bayad. Maso na naman guys, naiginagmay ka na adlaw no. Lipay kasi ko kaso kay naning order karong adlaw si Ma'am Jean. Dakas pa jud. Salamat kaso ma'am. Huwat na lang ko dari guys. Mo agi isang sister ni ma'am. Excited na ko chari. Excited na ko mukita karong adlaw. Itaw guys. Madyo na lang manatay ginagmay ginansya. Guys no. Order na mo guys. Namalipay ko. Dabay rin lang ko ng Diyos Gcash. So sila paabuton dari guys. Kay paduong na ko na sila. Nakakotsi sila og red. Red. Ikan pa sila og Carmen. So, mo na siguro ni guys. Kanina kakotsi og red. So, mo nagmaon na jud na. Kanana. So, this is it. Kaya sa tabok ko na rin eh. Karijit. So, sa nga sila guys. Naka-red. Kakotsi og red. So, mo na din na sila guys na parking ilhan kaadyo. Ma'am Jean Kanda, mo na ni ma'am. Mo sister. Ni Ana. Kuan, 327. 327. Tulo ka buok. Okay. So, dera Ma'am Jean Kanda dia. Shout out. Dera. 327. Da, salamat ka Adjo. Hala, isa naman hinato. Sige na. Nagkamalisid nagkuan ni Kusyante. Thank you. Thank you po. Salamat. Thank you Ma'am Jean Kanda, dia nag imong sister. Alis ako ma'am ha. Salamat. Sige, thank you. So guys, dia nagatanghalin 327 dia. Ay, salamat ka Adjo Ma'am Jean Kanda. Kana ma'am, to na sa imong sister nag-well tulo ka buok. Thank you Ma'am Jean. Dara. Nanghalin guys. Ano makakita mo? Kinabuhi og dealer. Kita mo ta. Yes no. So, di na guys, akang halin karong buntaga. Salamat ka sa Ma'am Jean Kanda na sa Carmen o sa imong sister nganing agidari. Thank you. Dati mo bayad ako. Wala. Bayad akong ate guys. Mo na yang kuan kanang supplier. Ilas ma'am og si ate dia. Ako mo dealer. So guys, legal ni kaso mo negosyo. legal kaso na mo negosyo guys kay pagwapa ra man ni sa pahumot sa lawas. Boy naman ni ate isa gud din taong gipangingan dari. So, so nga na dyan guys, pati ako
Ag ako pud watos bahay kanang primerong halina sige nga na sa tinda kay mo na si Jay paswerte sa katang negosyo guys no. So nga naragot. Salamat ka ma'am Jin Kanda. Sumato ko na turosod sa merkado ko palit og buwad o at least na ko ipalit og buwad. O asa karadyo tra lingkod-lingkod dara sa chika-chika Miss Ate. Diya naghanginan siya. Salamat ka Azo. Daghang buwad guys dia. Ay mga pinakas. Pila kilo kare? 240? Karera balik 20. Kare na ibi. Palit ako balik 20. Gusto, my favorite. Naghanap ukay-ukay guys to Naghanap bedsheet. Mingaw ang merkado. Sa Zupaman. So at least, yung bukad nag-adlaw. Cinta, 1/4 ra. 1/4. Tag 80 na kilo guys. Kita pagbuwan. May 160. Pero tumurong mama. So kareha guys, 1/2. 1/2 ra ada ri. Haul-haul nga gagmay. So topi haul-haul nga dagko lahi pa sa price. Walay sa price. So tanga ra Mazo na laman pa, damig-damig sa luto. Ay mahal ka adzo. 1/2, 110. Guys, mapalit ko ginamos kay to ako isaging. Ha, daghan ka buwad ya. Rabi bilong-bilong pa imo haga. Puro ni humot. Isa ra ka baso. Guys, di ayo lang ikan ulit ang domingo dai. Wa na ginamos nahurot. Wa pa isikan na surot. Sa dalami ang danit Kari na laman mi. Kararaha guys, isa ka baso kay Paris na saging. Saging dinengag. Kanila gyud taong tagsara tagakag saki. Pakapinan dyan ni Jaguna. Shout out ni ate. Suki guys. Suki sa ginamos. Wa pa kumukumpratig pang baligja. Ako ray makahurot pila ni. 30 ag baso. Okay. Dapat isang kuan. Ujap. So day ujap guys. Kapila na ni ag kuan. Takos. Tag 20 ag baso day guys. Lamiin ping-ping. Sarate. So, daghan sila dari guys na maligja og ginamos. So guys, dala ko sa bahay guys. Nanguling na sila sang pinalit palit man ko og budbud. Diya. Palit ko og pan. So, palit ko og buad guys diya. Budloy, nga gagmay. So, palit ko og tangag kilo 110. Ning palit ko og guso. Diya guys, na ako'y guso og ginamos kay mo ni lami need sa Paris ug kuan. Saging diya. Diyan na guys, katang ginansya ginagmay at pangipamalit dari. Diyan na laman guys no. Yan na lago diskarte. Sama na dai pigpay. Wow, kala. Lipay ka lipay. Tagas na na ang budbud. Kukuag budbud na. Diyan na guys, katang budbud. Mukaan sa budbud. Ang tag budbud guys, diya. So mantinam is na guys, di ko na tuning kuas budbud. Lantag suman, diya guys. So, basta magkugi makakaanjud. Yes no. Wala ko ka video dani guys pagpalit na kay sound das duha ni ba ning bawo man. Motol ining bawo guys, lata ra. May Iniday kita nagatara to. So guys, mora na hang kuan rong adlaw. Nakita na ko mamiso cha. Salamat tay ka Ma'am Jin Kanda. Sakto pag kay nga tumo kog merkado gas kay palit lagi kog buwad. So dai nagamang buwad, palit kog haul-haul tungag kilo. Hoy, nusot tag kagwang. Stila. Nagisi na gilang kuan. Ilang ko na. Sinto dis put ni. Haul, mago na laman, damig-damig. Budget pang 1 week. Nga guys, kapalit na kog buwad. Palit pag ko og guso. Palit pag ko ginamos kay nay among saging among Paris re. So salamat ka Ma'am Jin Kanda kay dana. Nakaginan siya kung madizit. Bitaw. Salamat kazo. Salamat pas Ginoo kay konas Ma'am Jin Kanda nga darining palit na. Salamat ma'am. Da guys, mora na ihang video rong adlaw. Salamat sa inyong pag-uban na kanunay. Pag-uban ninyo na magkanunay sa mga vlog. Salamat tayo sa mga wa nag-skip sa mga ads diha. Sa mga hinat ko nga di pa ninyo i-skip pag mga ads guys. Thank you and God bless na tanan. Amping mo kanunay uga sa mga ganit mo daning suok sa kalibutan. Amping ta kanunay guys and God bless. And masukan ni kaning tunga ng adlaw. Nawa naman pud. Pastilan. Wala guys ni kiss up naman pagkalibutan. Pastilan. So see you tomorrow guys sa mga another vlog. Bye.
Bye guys! See you tomorrow! Bye guys! Lipay ka, lipay. Nanas mama. Ay,